Today, i-share na ko sa inyo ang isa sa pinaka-powerful nga verse sa Bible. Kina nga verse na sulat mi sa istorya ni Paul samtang anaa siya sulod sa prisuhan. Sa panahon ni Apostol Pablo, daghan siyang giagian nga kalisod tungod sa pagsangyaw sa mga maayong balita. Usa sa iyang pinakalisod nga nakahimtang mao ang dihang nasulod siya sa prisuhan tungod sa iyang pagtuo kang Hesus. Bisag nag-antos siya, wala siya kabugnaw sa pagtuo ug wala mawala ang iyang kalipay sa Ginoo. Didto sa prisuhan, dili komportable ang lugar, gagmay, huot ug kasagaran, walay sakto nga pagkaon. Apan bisan ni ana, si Pablo nagpadayon sa pagsulat ug pagdasig sa mga simbahan. Usa niini mao ang simbahan sa Pilipos. Gisulat niya ang libro sa Pilipos aron pasalamatan sila sa ilang tabang ug dasigon sila nga magmalig-on sa Ginoo. Sa tunga-tunga sa iyang pag-antos, nakasulat si Pablo sa isa sa pinakailadong bersikulo. Mao ang Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Ang buot ipasabot ni Pablo, bisan unsay iyang giagian, kalisod, pagkagutom, kapobre o kapreso, makalahutay siya tungod kay si Kristo mao ang naghatag kaniya og kusog. Dili pasabot nga mahimo nato ang tanang gusto, apan ang tanang butang nga gisugo o gitugot sa Ginoo atong makaya tungod sa iyang kusog, dili tungod sa atong kaugalingon. Si Pablo nagpakita nga ang tinuod nga kusog gikan sa pagtuo, dili gikan sa sitwasyon o kahimtang sa kinabuhi.